Umumnya kalimat ibu rabun. Oi, nah dapat ada dunia. Dapat ada suada dunia. Nah sang ibu rabun nama ada dunia. Ada suada. Kamu itu, aku itu nak tahu. Sama tu nak dunia nak sang ibu rabun kau dapat ada suada. Nah dia kita suada. Oi, nah ayam dia pagi dia dunia. Nah sang ibu rabun. Sama tu nak dia ibu rabun. Na sama nga tayan, na miyak Abu Lusu Idris, na miyak Abu Lusu Nadulano, na ayam miyak pagidero Nadulano, na sa dunia, na santibu Abu Magato sa huli makulong burago. Na sama nito na sa mga kaunira, mga pagidero na kumapat ni burago. Na pere dia pagidero mga nabi, ang yung atanunukilan. Na pere dia pagidero mga sahaba, na sa mga tabain, na sa mga tabi-tabiin, na sa mga sari, na sa mga bakstano, na sa mga bakstano. Ayaw maala niya na yung dunia, na kana Abu Ubanda miyak kalimang burago na miyak pagidero niya. Laman ng kaya niya, pwede niya sima kaya katawan na langon na abaga. Langon ng bagyo. Sabi na ko ka napipilala mo, nagbuka ka mabagyo na duwa. Na lima to, manang na bagyo. Kung nagatong natin, ngalan yung si bagyo. Ano niya ka na bagyo lima to? Ano ba malatangan na ni bagyo? Ano na sana ko kaya sa butong? Asuman sa mga doktor, ilan siya nanwag kayo sa nabi, guni man na di siya matamamito siya ngaran ka, na makuhan ka, no? Mga nagkamaya, makatuwa-tuwa ngaran, mamusyak ka, manituwa, mabanangan, nakalaman, matuwa. Ay magbugataro na ngayon mga alam na kayo Muslim dyan ano, kayo Muslim dyan kayo, nasakit din ang ngaran na Muslim. Nasokya, rikobinis na mo sa dunia. Jabullah, Ibrahim, Ruqayya, Haji Hafsa, Fatima, Muhammad, Ali Muhammad, Ahati Nuswa, alam dyan mga Muslim sa Pilipinas. Okay? Eh mga nabila kan, nakatawag na Arabe, Guli, mga Arab, na biya Pilipinas, na biya butang na Katolik. Eh man doon na mimila kan, aso yung Katolik, na Matolik ka. Naman kanina no, tidak alam, ay mga kutiro, niya ka namin syubat ikaw na, isang napapakatulong na di. Na basta abila, abapatay siya daw na niya ka namin syubat kita niya. Eh man doon naman nakatuan tayo mabulit Allahu Akbar! Pada tubuh Nabi basta makakalim umaini na niya ka namin syubat kita niya. Oy! Nakatulong, mu'atu, ru'atu, الجياعل الشتاء البنيان لبس أتبو نبي سيكون بكر يا أمة خان نسخون شو مع ولاي مع بني نكون مع خبرو نسخ مع بني نكون مع خبرنا ندينا نتبو نبي إكافر بغرني أبان كتابنيا قيل يا رسول الله ومع أصحاب الشتاء الروحة الوفاة الرعاة الجائية تقول ما شابه يا رسول أنت أنا ما نتاو أقوم بلي سامي ما عبرو أنت أنا ما نتاو أقوم بلي سامي ما قبل بلام قال العرب تقول نبي مسمو شنو من عرب لما أنا شابه نبي من عرب هم عليه ولنا من عرب أيام أنا نينا كنا أبو مرata سوكان بلي سامنا من salah wagai sabitan apa tak terus kok apa yang kita dia Kumbistu nabi ayaw walain kana mala pada nasa untuk mu'min ana walainya namala ayaw sa ini saparu nabi lakin la tabnuna mimma la taskununa fi o baka no tu nabi dimbalay sama nga walay adini bubabalingan hindi ba kaya adini balingan ada mabubaling basta balingan ka pwede mo kami balingan sa sapuluhan na sa luhan na naling mapipagang sinawalan niya ang napitokan niya yung gusto kong nagpupulo kami niya and wali baling natumitimaw wala ka ba nga niya apa mana tu nabi ni? Ada tu nak salah pakai sabun kaliru tidak ada. Bisa pakai sabun balik sama puru. Kalau pihak ini apa ngap puru nak wale kamu supaya wale mana dia orang salah ni? Itu mau wali buat tipu dalam mana mori. Mana orang? Ada nak salah pakai sabun kaliru nak orang. Oh, ayo mana yang mengori peluang apa dah siapa baca bagi dunia? Hela naman kadang asan dalu sa Saudi Arabia sa Masjidil Haram na mismo sili sa Makkah sa Kaaba na makaliliyo ito na dua bin Daud Abraj yaklak tawir yang maka puro-puro building na lalati magatos kandana yaklak tawir na ilang naman alagi sang ibura ko na di pa na mapamulaw na piyakikir wadog tala ko lagi kapiyakir ito kung wadog tala ilang naman mga alabin na yang makalalay building yang maka puro-puro building nakakasya sa Dubai, kung ba na niya kapag sa Dubai, ba na niya kapag ito
na sisa United Arab Emirates sa Dubai ada na hotel ro maporo anya kabana na sipan mata tahu sa kini dalaga alam mo makana ko nanan dia mo to niya sa simna sisa gamit na ano niya na pinutulog bagi tayo na mo ta audio yung ta kirgon na yung to na namon puso sa sa kabila na sa pa da tunga na makai sakaw na makai ga agaga meru na ayaw kibe do kaw no papel ka sa timarian apisos na 5 gato sugimu gagawin mo to na kagagaw mga kawasyalatan ko mga dato uwi na sa kulo tinakawa na yan nakakakuro mo ka sa mga nabaga gagawin na si manipagyaw kasi manipagyaw na mo tali manila paginutang kaya sa mga sunto na miliyon hindi nga di mga nakatuwa-tuwa kaya sa mga sunto na mura ka kaya 2,000 nagkatanong na pinapatuwa na kaya paginutang maawidahan Allahu Akbar. Ada kami mana siapa yang biakin kamar di mana itu? Oh, ada nanti macam. Begitu sih. Macam itu. Oh, jadi nana pada siapa baca? Ini sudah teruna kailangan. Na pagpagiksi ka o ito aginawanyan. Umama na makita na isin ka aginawan ka. Ginawa ka. Anda ka matataman. Anda kayo man matataman. Si ikumapiyaw o anta ka si ikumarata. Allahu Akbar. Ay hadir Abi Bakr radhiyallahu anhu isubasyanum lakin wa'lamu anna al-birra la yubla wa anna ithma la yunsa. Takikan yung sa ginawa niyo. Asokang galabak sa galabak kamapiya na da akakirunot yan. Basta kaya gano ba kamapian ada kakirumutian di kelipatan wa anna ithma la yunsa na sokang gano ba sa gano ba kamarata na di magu kelipatan kailangan manalaman ng mga sahaba akyat yawan ayaw gano ba kaya na gano ba kamanga pipya at manimatu na ayaman na niyan na di kelipatan sugar mutiran kamapian nagataman yung napagalitan mo kagawan yang naakong diyan baka surgan mo daw tara na magkali pati sa tingin malah dapat yang pada tayo ang muslim o di na dinamikikuwasan ko inalian o di na ayaw mana sa atas tanggungan niya kung kakababali na nakagawan ayaw mana niya na kung yung kalipati ang panginoon muslim na isay ni at yung kalipatan na ayaw mana niya na makumbata siya na sa anong nabaskat man ipagunto anitan ako rin tayo manula para sa pagyaw nangalatan namin amin bari mo nang hotak ko ba na surmi surga pagkatapos na mga say atau sa ngabagi Padato mo Nabi basta amaka taring umayda kami akala din subang kita dunia ano ka na kagaling kamaka taring umaydi mo oh ha bawa ko sama lawi tiga mi ada tan maka to sabutan lo pulo aduano ato subang kita dunia di nasi matatau sa muta kita beri saya tula alam nasihatnya nami apa masa si Mekah si Daud ayaw man ang nihayatul alam na kapusan dunia ayaw po piyag istorya ng gataya kakapan ayaw po piyag istorya ng sa mga kaos kubangkit na gusto mapungulaw na kubangkit na dunia na magato sa gusto ng pulo aguano basta mga taling mo na nabangkit na dunia na ayaw man to mga tataling mo na nato akapapatangan pano nang ngatuloy ng dano na magato sa gusto pulo aguano na sasakul alam ba ano mga taling mo ayaw na nasakul na kung gabi tama sa kagayan isa mo video mga kakalarga atras nanggani pun siya nga sabodo upun niya mga taling manapang kita na dunia yang sino Isa na mga taling masulad na Isa na mga taling masulad na Isa anto na itoos sa miyakaw masulad na Isa anto na itoos na ayaw ko na itoos yung tunali agad ko sa miyakatan na sunad na Isa na piling ka subdong Abu Surya miyakaw pagmuta kang gagag sa amyakang ginawa basta piling ka subdong Abu Surya ang gagag sa amagunuta na miyakaran na ibang kita dunia Emang bapak mana? Emang dosa berdua Abu Surya, bagi dosa. Bukan mana silang buka terus. Kadang nak jadi tengah. Sifat nanti makan tempat. Oh, ha? Kailangan masih teman kiri lah, teman lima tu nak kesilan makan minawan. Aku kalau pun apa aku pakai saulu. Oh, mai ni masih teman kiri, mai saya saya biar orang juga. Atau, hari ni, atau nak ni mga pada bapa tak ubah kita dunia. Kau sama kata ni rumah ini. Kali na mga kata ni rumah ini ngapa ngeri turun. Duhurun nisa kasiyat al-ariyah. Tapi ako mga Fatima na pagkatali mo magtubo nabi amin apagpagka nabi din subang kita dunia. Upuni mo may nagtubo nabi na upuro sa kanya makalay tubo nabi na ikatalabi na saa na ikatalabi
sa kita dunia. Napakataling masasabagin ko mga bata na mga bay. Apakarayan din sa namin. Sa mga uluiran, sa mga bukiran, nadagdag o mga likuda unta at ipapalutan ada asapang yan. Bantu na niya kataling na kasi kami yung mga dokstanong na papalutan mo nila siya tatago kasi sisulot ada makanya na magiudaw dia nga dito sa mga bubong. Nabunin na sa mga dokstanong na kapalot na siya. Oy, naimantok man na siya. Naimantok na pinapiling na siya. Nabuda kami doon na ba siya? Nabuda kami doon na palaboy na doon. Asin mo lang yan. Kaya naman niya halang isulat ko ito. Ay, kaya maanay na kabisa ng mga Fatima. Napakatali umadan, pakaraya ko din sa sabagin ko mga baay. Akas sasawaan sa mga auratiran. Di maanay. Dapat ko naman ito, ba't iman ito dataro niya minimize, dataro ba niya kay ito iman ito sa udisya pang sawat, haaya majority ba ito na mga bayat isa sa pong sa oras. Kaya naman ng mga bayat katano, kanya kapiyak-piyak pilaw, basta kayo sumul daw tala, nakatagul daw tala sa kabaraan. Kaya naman ng mga bayat, hindi mapiyak pilaw ko sa masapang sa oras. Ako bayat sabi, ano ba sa masapang sa oras, kaya kakayat niya. Kaya naman ng mga bayat, nabunong nila, ba't na sa kate, kaya ada kate diyan. Dahil na mga takumungin napaplastar niya nung dadaya mo niya nung takutarayan niya nung umalima kaya nung na grabe ako masukata na niya very pure napagadatang na isunod sa masapang saulat ka bubumukit ko mga dato na niya pero pakakita niyo na makamura ka at ay masupang ninyan di pa manila ng ano pagkadatal natabis na mga binigil ano yung kita ko mga dato ako muna ay kokoya pa sa kapan tapi ang alok so nalipagan naman siya lang may kakapakapan at mga ano ang tayo tabis na mga patumao dia mga alikumadot sa na Antum naifan akakarina nabi apa sama dari umen namanya kalian coba kita dunia jawanun jibalu min amqaniha ina utubu nabi semanga padang nak keda kodor payan kasana kau agetabun adarpa ada batwali man sana mga palo amang lanslay bakeda kodor payan kasana kau adarpa apake tawunu na sisa din kay akyatin ko na bita na sisa monay na sisa ayaw man madamba sisa kalaway bakulun tugaya pamaga surgaan mo daw tala din ko tam yang anu na yang sa shahid ay papalis sa shahid tulo na din na so kawa ini patay niya na ayaw man na kaya slider kaya tubaran uli na ayaw man na niya na ni anu minigalan na ini ito tulad sa miya kaya shahid naman naman nagbilang adi apalawa aguraan na miyaga ko na rapay na apalawa gule harun niya tag sa ayaw man na haywi ka ayaw man na niya natatang sula ko daw mga talong mga kay di man tuman ang makalan na din niya ang apalawa mo bagita dunia baya penewang kanda kanda suruh dunia Allahu Akbar na tunang peni mga pada pabata mo bagita dunia tu nabi yaduhuru al-misk wal khabr na tunang nabi mereka makanan din sobang kita dunia mereka makanan din sobang kita dunia na pendakan na bakaraya din ada yang kaam barang-barang di nabuni bunian barang-barang amisik dalam mga dunia kadina dunia matu na pakadala nga sa radio nga music na pakadala nga sa television na music na pakadala nga Facebook na music na tama na ayaw maalang lang music uway yun na nga dunia ay magulad-ulad o antay nga makapiyapi ka mamagididyo nabulang pa naman sa mga ide-ide ang mga halwi ko nabadatal sa mga ide-ide ko niya mga 1980 siya manukan na malulong po pagkapi ang ginawang ka ang mga isadora iman to non-stop rock and roll talagang jari gubong kasi to kakita atau dulu China ini hari sudah kan kalau ini terus anda media anda harus saya mas hati matana kenapa show ini dia punya kata orang show punanya nak kata orang show lagi nak kata orang show itu tu ini tahu ni punanya nak beli buku ni dia nak kata beli buku tu kami nak kata kali ini itu akan punya dia kami nak kata sahabat kita dunia bakal ikubayan peripada duit kami nak bilang ka api ni kamu masuk kita mana
sumatalo na abang kita may ito at yun ang sukapatay na abang kita may ito. Api adin kariyo kang abang kita mala na pero talaga ng abang kita may ito. At rin mga kapatid Nabi sallallahu alaihi wasallam basta makakariyo mani yakhruju min al-ard min khuluziha na amay katuna di kapakararin subang kita dunia na sulang na igagudong sa dida na manupa. So igagudong sa dida na manupa ang mga trisyo, mga mina na pagkita mo tulo namin sallallahu alaihi wasallam na upuna na mga taringa na miyakararin subang kita dunia. Na iman tayo na katawang sa dina dunia na di mo iman na mga igagudong. Mga yamasita, mga barak, mga gold, mga diamond. Kaya sa katalo sa diwaluan, sa Davao. Kaya mga na niya tinda di pang mga sa Bulawan. Naslika Pilipinas, nagsisiaman na Saudi Arabia. Ilan mo na Saudi Arabia? Tama din iman to na di na kailangan ng nagulawan nila, na di na kailangan ng nag-esuli nila. Nakulagay na sa mina, ay bigyan sa iyo naman pa. Alin mo sila. Yaman na deta rude. Mas na dami sa'yo, pero wala na katakan na dagdag mo sa namin. Yan kasi nakita mo siya dami na yun, na di magabugang nga sinaalay. Yan nga palawan nila, timbutang niya mina. Yan namin, kung tungaluro pa, di na matang matali. At yun kaya, tira ko na ba pwede mo ito na? Training mo ito namin na, tira ka mga. Ginawa, natiyan na po Panginoon niya. Ang mga pinapit ko tiyo. Kaya ka pang napit, puro niya na din, kayo mamaya kamang nga pa na. Yung mga pinapit, kamang nga, kapag na magawin, kamang nga. Wow, manay mo na, kaya mga ngayon. Kaya ka pang napit, puro niya na, bulo. Saka tayo pinipiro na nga, pero namatun ako na binakabulawan na, di mapagtukoy. Ano mo noon, ang ato mo. Hindi mo na naman na, tanong makanggiga. Ada na gweto naman to maran namya tala-talo dato mo di duwag dugtala. Pero naharaman na, tira siya ako ka. Pero wala, di na matanong ka, no, sorry. Hindi, hindi ko rin. Hindi pang ito. Marami na kasang, nato na mga pinapabata ko pag-bitag niya, mga tatali naman yun. Ino mga nagya ka mga Arab na sukada anamina na siya kira mingguan. Gasolina! Yan na kaya adunia kusumpuna na sa gasolina. Subulawa na sumasama ka, na sumapa sa Manila, na sumasya kita. Kakena wala na hada ka na bulaw na kilingar. Yan kasi na nakumni haji kami na 2016. Nauna pumasa ka sa padakan kaya kuwa bilang atirahan ha. Damasang ibu dia. At yan niya pamasa ka sa padakan sa timang na siyasya hape niya na umuwian. Asalo. Amasa na nga pumasa sisa ko niya sa balat. Yang na di ko na kanon, pero ay gramo ya, gram yan. Nas ko kumatalo ka gramos. At yun na pwede argayan. At yun na sa talo to sa kupito plariya. Tingnan na di na ni ko na kan. Kaya kanu kami, niya ko mga, niya kay kami kubago. Atang yan ulian. Paul. Nilibiyom na demon, niya pa na biyo ko, niya ako. Demon na pilagyan, nasa ka na niya rayala. Tapi nak biar kau lah sampai tiga lamus, tiga mana bami, nak berbetul aku. Apa mana ada berbetul? Ini kuliah. Mana ang ganda-ganda, hindi kailangan ng bulan. Allahu Akbar. Na isa kaya sa sabo pa duwan ng tada. Sakya na kaya duwan ng tada sa mga dinaabudawan. Ako gusto na napaganayon na itira at pagpagbaling na pagtuna sila sa mga masjid. At ang mga dalaman katigla Ramadan na niya kada-kada masjid. Igila aman Ramadan na kaya mas nila naman atama sa pangunangan ka na niya kada kan. Pinako na ba Ramadan ng mga kaman na sa timan na sila naman to na niya kito. Adi Ramadan, ada na to sa masjid. Dahil mabigad ato sa masjid, dahil nga pero Ramadan, ako miya sumanin, ako miya suba ko, sa timan na sila akapman. Basta pakadaman lang, walita nung yung mamang sa masjid, walita nung naging tububiya. Sabi, ay mo na, bigyan ka lang karoon di suba. Mga bidahan na datarang otak, ya simbi ang anak na kayo sulutan, mga honorable, mga bayi. Anak ya simbi ang anak na masjid siya na, bilang pero nandara na, putan din na rama. Kami akala na masjid. Nakagaya ko simbi nga ko sa asar, nanaw na buwa miya makan na dua kata. Subu simbi nga ko subila, siya nga na miya dahano. Nakagaya ko mama siya nga mat na tuwi mama kamati nga kibilan, nagkira nang ikang kibilan na, di man taro. Wait! Mata na nakadikot na makilya ko siya kung mamata mga ahiblat. Allah! Yung mga ahiblat na kisya. Wala ilahay na nila! Mata mo nakapesang nakialapan ako. Simba ko ganyan, hindi dumi ako. Nakagaya ko makapasya na pala ko mamag, natimba ko yung mga istaw.
Sama na siya pakano. Hindi na tulog na rin mamisaw. Hindi magsosan. Hindi naman na mga iseg gue. Sama niya mga utang din. Hindi magisaw ang nasa sakapon ko. Allahu Akbar. Kamana ay matana kailangan ang nakadakan ka sa masjid. Isyaat kung Nabi atau syakab lakau ma'aban kita dunia dan zuhrafatul masajid napumakapi sa mga masjid pumakapi para sa mga masjid kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na pala na nakabaran ng mga kita dunia na mamakapi para sa mga masjid nag-upgrade the show. Memang sudah ada kada PPP sama masjid ada setahun. Tadi ya. Anda mana di macam dia mengarah berpimpin kasih nama dia kawas asiran. Dapat Nabi Rasul bilang Allahu Akbar Allahu Akbar. Pada bos kata nama mana nak yang apa bang tadi nak pun lagi ada pun bang ada mata bang dari pun bang. Dia mau pun ke sebelah saya hingga kawan bang. Ayah kaya pun aku yang mana pun lagi nak sama bagi mana pun aku yang nak sama bang nak pun lagi mana. Sekarang mana ada tu lagi. Kau dah bang masuk bilang. Kau nak bang mana cari pun bang. Sana pun mata bang. Apa lagi mata lagi pun bang. Mana salah kau kan dulu. Lagi sekarang aku bilang sebab bapak bang ni kau tolong orang ah. Kita doang. Ini sakit pak bang, ini kalau kita nak. Sakit pak bang, belum masalah. Kalau mana dah sakit pak bang, murah lah. Mana itu mungkin tak apa mana sana aku dah. Aku ni mana sana apa bang? بكل تعذيبه 60 حسنة وبكل عقابته 30 حسنة ما خيش خذوا النبي ما قبلنا ننقل حسنة قبل الصيام ما خيش ما خمت نتلقل حسنة سمعتوا نسيو كل حسنة تم يقوم حسنة ندينا نفير حسنة ونقول نسأل سقطك الحسنة ندينا نمتيعك ندينا نبيعك ندينا نفيرك ندينا نخاوسنا كسال ونقول أبى سكت حسنة كنا بفرق شربه Nabi sangat kamu lagi pada momen hak hak bang. Ikut tolong orang orang. Bukan di bang. Dia ni orang dua cara. Abe apa aku kan nak dia orang. Kena media kena mana kena ni kena ni. Abe ni nak. Ini apa tu orang ni kerja ni mana dia dia apa nak dia. Lagi tinggal di mana mana ayah ni ni betul nanti nonton di Twitter dan betul. Kemana ayah ni bagi betul nonton nanti nonton di Twitter dan betul. Berapa dari papa di hutan yang buika? Tiba apa mana wow? Ini mana kita kalau kita ada bandar, tapi ini ada di Twitter dan betul atau di Twitter mama ki. Maka saya mak benar kan mana musuh dari kuda. Makanya dia pada kalau dia kita makan macam mana di mana mutu. Mana kau di depan mutu dia kebal sih. Ini dia nama kami dah ada punya makan. Nah, lu nak misi sumbat atau wena apa? Tidak apa. Ini di rumah kafir. Benar tu Nabi apa dah amasta amaka tadi umaili. Nabi kalau di syukur kita dunia tu Nabi. Rafa'ul aswat fil masajid. Basta tu Nabi mengatakan Umar Khalu. Asmana masjidan na syukur teruruna yang mengatakan tamu. Ada benar teruruna kan dunia ini masjid. Nah, pun mafia kau di mama historia hanya akan tahu. Itu tak musuh di manusia. Yang masa saudara dia jangan semua bahasa dari mana asal tu. Sebenarnya ni lah. Ada yang nama jemaat. Ada yang mana orang nanti ni kalau ada penebak mengarang nama sudah tak kena sekolah nak buat ya. Sekarang mana maksudnya tanam yang bilang tak. Nabi bang anare. Dari nyala gunung aku tabung. Tapi pun asan. Basta dia pergi historia kan salah itu dan Leoni disebagai apa surga masjid. Yang mana juga guna kan wanda utara guna salam sama masjid. Nah semua pun ada pergi ke saudara as-salatu khairun minan naum. Dosa dia nak cuma di saudara anda nak yang makan usah kamu nak sama masjid. Atau dia kata mesti tak pergi ke saudara salat khairun minan naum.
Beberapa atasnya mau kuat, karena aku matas beberapa atasnya nama anau. Harus sudah juga pakai beberapa atasnya. Tapi aku getar sebenarnya sama sih nggak benci lah pak, aku tanya agama kak. Atasnya anak kau yang ada bakal kak. Sesuatu nabi nak bermatas, salatul khairu minan naum. Nasabilah cuma disuturu, nama nak agama udah faham dia begini. Nasabilah tabiya. Apa semua sama sih nak bakal apa? Salatul khairu minan naum. Baru ni anak semua aja semua ni makan dia ramai malah tak makan. Ini orang dia tu kan media kan, kalau media kan macam nak ikut. Ini kan kita sebut salah tu kalau media no. Mengasuh tahu. Karena ini media pun ada yang terus mengasuh. Benar di demam. Benar Hanya maksudnya, kalau kamu mau pergi dengan suara yang baik. Nanti pada tubuh Nabi, isaat tubuh Nabi yang basah maka tadi mau ini. Nabi akan dicoba kita dunia. فيأتي مجيء على أمتي لا يدري ما الصلاة وما الصيام وما الصدقة. بس tubuh Nabi maka tadi mau berkumpul yang makan maka tahu. Ada yang tidak kata wanita kasimbaya, dia ada butiran. Tidak kata wanita busha, tidak kata wanita sedekah. Apa yang berdoa masyarakat Ramadan tabiya, nak kiki ni jangan Ramadan dah. Tabiya, odi kapu busha pagariku, babaiku. Ayam mana ni? Nak ubah di buku saya Ramadan, nak ubah nak tinggal buku kene Ramadan nak tahu. Tetapi apa? Ubah ayam mana ni? Nak ayam mana ni nak tinggal buku busha? Adi saya mau kata kita, tabiya, adi nak pergi pangangali kata apa sana? Apa yang nama jadi busha? Allah Akbar dikhabakai. Jadian ayam mana ni? Nak Isa mana tu? Nak pengatali macam Nabi kau kuria masa batang tu Nabi. Ada pun nak bersambil. Nadi nak tahu ni kasimel. Adi pengingisan dari penganan. Kailangan nak sekadar mamang apa sa sambayan. Nak kailangan na pengingisan tahu kau mga ulama tahu sekitar rumah tawan. Ada besar di mana? Atau ni kasimel. Kaya man tu nak tabi orang mga ada tu. Kenapa sekarang mga pati masawaday? Sekarang mga ada tu. Iman tu nak tabi. Keso batas mo na papas mo na di nga tawan. Kailangan nga madam na pusuan yung jokoy pinibalan yan. Bam! Ay, true. Takbo na ka po na makikira nga. Dawak ba? Hindi na ba man kita na wag ganyan. Kasi yung sabi na umikaw, kapag iniman yan mo. Nagwa ka nung nakatingawag ganyan, sa nakakaptan na ka. Malang na panigiraw ka ng kasubukan niya, siya pa ng kasubukan niya, na sinampan na kumbaga. Nakira kung nagkanta na yan ka, nagamatag minlay, ang min o gigira. Ito na nakasita naman, ang mga gano'n, ay. Kaya po naman niya, kaya pala kasi siya ko na sinasip. Hindi maging gala mga kasanatyan yan, bakaw. Titigan niya na alinin-inin. Kaya nga po naman. Pasay duwan daw. Kailangan sa kita nung kata. Nagkataran niya kasi nakatulong namin. Basta tulong namin ang mga nanisyo. Bakit ka dunia? Bakit ka dunia? Bakit nanisyo namin? Nagpumakaw mga tao di mga tataw siya na ka. Matulad tabi, matulad na imataw siya na ka. At ang masukap ko lang awa. Eh, berapa ka siya na ka? Nagnabas sa kapilay ka. At hindi nga ditiro, hindi nga di mo, hindi nga di hindi nga abotay mo, hindi nga pobre, hindi nga miskin, hindi nga berasiwa ko ng sana, hindi nga di mo. Ako sasabkin mo na nga sa naman, hindi na kaya pumilay. Ano nga kaya mo na ako, nakagigilaw. Nakakangantok saya, nakatatandang yung sila. Katawa lang, katawa. Binigyan tuwan ako, napakangantok saya, nakatang, ay, makamula nun. 369, 469. Dengan biar pakat ya, sudah lah, biar buik. Ketika tuan nak kali nak kau nak katakan, aida ya Allah, kalau dah dalam berkadir ke akasya deka, nasari sakala alim kali pangalimu, nakala ambalasan kau deka. Nama mana kita nak karam nak ini pangaruh sama lah ada, nama gasu, apa orang sakit, apa aku biasa dia, tidak ada apa sama lah. Ada saya beli pun nak buat ti, matai tanah, masuk turun nak nyanggaru tanah.
Indama hena upe. Yamana na shida na ngana ya buka shida na pera. Apia ke aya bu ero pa na deta kana ngala mian. Asuk suka. Ata deta ya ngai buta shi. Dina ke sapa tarkan. Anda tiwa pada sana nabi pada sulu tada sana pagaritan. Aya kitiru nabi tasaddaqa anfusahum walau wa amwatakum walau bishurbat alma. Pakas sadaka aniu. Tu nabi shuma binoni aku shumi ambaterkan sampai saya saka basbai. Ada nama ngani. Bisa sama baswe, belum bagus, belum bagus. Ada tunggu pada sama dapat kami kerja gini ni. Asal nak kenapa kan kau datang nak boleh ada makan asal data talaknya. Jangan nak setengah dengan ni agak ada barang nu nampak ada barang nampak amal kata. Jadi aku ni, mako apa saya nak akan nak kenal. Untuk kaki ini tak ada aku ni mandi. Mako apa saya juga, mako apa saya juga, dia okey. Barang tidak. Milo kapan anak kami yang nak mana? Ya kaya dah tipu. Ini dia kan. Dia nak isana nak pedagang. Maaf sih tu kata orang yang mereka. Apa yang dia tanya kalau nak isana, kamu boleh nak maaf sih tu. Ini lupa, ada lupa dia. Kamu dengan sana dulu ya. Namanya mana tu? Namanya mana rumah? Saya dulu dia nak kata masih kira mana? Ini dia kan ya, saya kan ya. Nak pesa saja mana dia? Dan dia maaf sih tu. Macam mana kalau dia maaf sih tu? Mana tidak apa? Naman na vida ka tabi na miya mo muna kader ay nalagay ako na ko ako na tanya na ito gamitin lang sa pause kita tagol sa iga inalumutan niya atwa-atwa hindi na lang niya oros sana ako man yan ang yung pakatian niya Antara tubuh pada ukuran makata ni umar, namanya kalau ni syukur kita dunia tubuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'adau silatul arham. Nabasta tubuh Nabi makata ni umar ukuri umar, ama tahu apa penolak syakwan ini. Mantona, osuri mantau. Dia nana mama, dia nana ente kami. Ya kasi ano sa may tawatan na, hindi ko na ka. Wala ka diya tinitingat, ang ating bumuray. Nakala ka na, magalit. Kenapa dia nani keter na Islam? Ayat Islam, nasad sa mauna mga nga pinaiyak kong napabalas. Isyarat mo na niya papatago ba kita bersama at sari umedi. Nandiyan siya magkita dunia. Nakasanli mo khasa. Nakumatendo ka sa sila manaka. Tumatendo ka sa sila manaka. So kita naman di ka imangatol. Ayah bidaru nabi nasalli man arabta wa man lam ta'rif. Bisila man qadru nabi syutaw akataw nakauso di katawan. Pamana kailan na din sa din sa hasuman mo siya. Assalamualaikum. Nabi assalamualaikum. Sorry, arti. Kami dari mana? Kami abal-abalang. Kami dari mana eh? Masa di samping ketemu siapa nak? Pamana anda kadang nak 25. Ama ko sasama masyaraman. Nakasara abala amal kali-kali magaman sama dia. No kapan tadi kung nakabati na direct diri suka ko surga wa dokta. Lukula boleh nama ko sa atas kata mga beto. Bata na bubuot lukula boleh ma. Nakadua kami kumusta mamay. Oh, sana mabuo mga kumusta. At ikadua ko na boleh man reserve man to. Nakalima ko na reserve dua gawin. Nakapito ko na boleh man reserve ako talo gawin. Nakamagay ko sama reserve apa makata gawin. Kita madali ka pa si matay. Sana mabuo mga kumusta mami. Nakadua ko na boleh man nandiyan ko ba. Ay mau na siya ako kaya sa buto. Ay man, na mama to mama. Nagay po ba eh. Nago siya dyan makasya sa ama. Kung saan man siyang bubi na mga aroma, ang ampatoy. Yawa buwa puno siya na sumakram. Ako, ha? Dia ada kata. Iman to na tabi. Apa ya syukur rumah iman to na di punitare. Ada na kerumah di Merbang. Ada na kerumah makada sobo beja na dengar kansin. Ada nga ini pamata dulu bebejong na. Ang tak suruh ni dengan nama yang nyapa kalau dulu bebejong. Dulu memang ame yang nak suruh dengan nama yang nyati besar. Biar profesor sudah. Karena kau pilih betul dia ikut. Saya kita bisa bisa kalau semangat itu ini mana. Mama kita terang itu. Nah itu sebab dia nak menahan wakil rumah adik kita. Macam mana kailangan natin na sulok sa ina. Sulok ke rumah ina kailangan inu masuk ke rumah ina di kakabadang serius. Ini pa madagal na ke rumah kailan ni wa miya makatuwa na budala mga kamudan. Agi kala badang serius. At abang ina sa ke rumah na serius sumamo na imo na subabe na tigri.
Makakasawa rin, natubo ba naman na temos. Tinmabunga mo na yung walk labot. Pagkakatakwal na. Tubo ba ka nga sa lapot. Kinakamatad na kasi. Wala kailangan mabuka pagkapirarag na may kalulok sa magal. Kailangan wala mo nagkarumay amalo hirang pusyong yung sa asan juga nagkarumay kabato nalulok natin. Kailangan man na siya karumay na di siya ni makasilya sa walay. Ape siya nabi na di makisilo kung mga karuman yan igagawa ka to. Asal maguna para di kanu kelok senegal, para di kanu kita bisa bidang ala dunia. Amano kanu di sedia sama itu, sini jawab lagi. Di menggapai bataman saya di kanu roni itu. Kami aku akan dia mana baru di gua kerumah. Itu sekarang aku mengikutan makan di gua, nanti kok ada mana kak? Aku di gua KKE. Kaya udah sebelumnya, kenapa serius-serius? Ini sekarang pada orang yang kumakan ada rumah kata lagi lagi tidak sini. Jadi mabungnya mama tadi lah besok ini apa nano kena lagi karo mga bebe. Aku timu saya lang na tinutulong natin mo sa danya lambe. Kaki nanya masa ko nanya nangan. Kaya katawin lagi karo mga bebe, naman ako man natin mo lek mo yun. Kadi biya tong matangan. Pag siya kan mga mama na ay nakabiyakan na, matan, sakaade ko, tabi wala miya syokataka, oay, nasikara mga nabili mga mabagay, di nga nung kukontrola ka, ibatin ko Allah, at ito biya kero na kero. Madang naman nagubay, mapasangin ka pangalim, muna di mo kapunin, everything is under control. Makamaka mama na, makamaka magla sa sarili, di lang naka. Kasi, sumang ako, ako nagwalubuan. Sumubuan niya sa obay, natin titang, di ko makapuli, kami natin mga din. As mabuo mata na kita magpapapa mo siya ng mga babae. Ayos na mabuo ni grab mo ka na di na lang pinangalan namin mo si mister. Pwede mo tatama si siniga naman namin relax. Hindi ako mabisyo sa isa na sige garo mga motor namin sa nandi sada. Sige garo mga babae nga bipang siya tanan. Kumatay tanong guma. Iba dumi na pagawaan. Napangaba ka sa mga perma na pag-atorga. Sige garo mga babae sada. Tinggal ada hari lah, apa mati tanah tu. Tinggal mati tanah ini apa tu? Sudah siap tu sudah. Mana lu mau pulang bersyukur mana? Macam apa kawan sana bukan dunia? Pada pernah tunggu nabi. Apa kan nabi umat kita dunia atau siapa nabi umat kita? Luar bukan. Nak berkali kita kena mengasau kami yang maha dan dulu. Yang maha kita. Iman tu akhirnya dia nak tuduh saya nak apa? Apa masalah dengan? Mana tu sabu dua pulau benar sama-sama kita nak termakan. Dalam mana kalau bila bisa puluhannya biar kita turun. Nah, pernah temu Nabi basta amat tadi momen ini. Nabi akan disubang kita dunia. Nasibku ru'ya al-mu'min. Nah, Amerika temu Nabi akan disubang kita dunia. Dah sokong-sokong pagi nak penuh kipa para kiakwala. Aku mati Nabi. Nah, ada nak paketan anak paketiu. Basta temu Nabi na mapiu sa tatagin ng mga mata anak turing, nanya ka na nisubang kita dunia. Eman to na anak tatagin ng pantani man to ako mapiu. Ina ko gawin na bepiurun. Ina ko na gawin na kita tagin ng tadi balen, eman to na niya balen ka. Kita tagin na ina ko na datara ka, eman to na niya tara ka. Ina ko na kita tagin na pidikab ka, eman to na niya pidikab ka. Abe sabi ko man nakapaan doon, kami dapat tangot ka kanto niya. Sabi na na. Wala tiya to kana ni mamari. Ayaw na mo, na siya papatabot kita dunia. Allahu Akbar, ayaw na niya Nabi. Na basta tibagin mo kasama biya, napanutulang ako to ang mapi pamikiran. Asad, sa ikaabilan na ayat kariman Allah. Na basta ito Nabi, at tibagin mo kasama rata, na di ka panutulang ko tao, haamakon na initabilan mamarata. Basta tibagin mo pa ka, paman na tibagin mo ka, magdiba sabas o nabulawan, at ang sa gatas, naburong nigarap niya kita tagal nga napigin mo sa gatas apa gumanan tubuh Nabi wallahu ta'ala sa ilmu kakwagama ay apa ba ano paman na bulawan na tiga daw ang itatagin na pa na diyo na natatago sa sanga da corona bulawan ay apa na salihan na diyo ay apa na ay maknanin na ba salihan na mga pinakaguda mga muntiya ay daw kada to ka kabela kita na dito dito na wallahu ta'ala natagin na pa sa malatan na digan panutula. Kung sana kami natero pada ka, ay panagaramit tulang kung narapat yung bulak ni review. Paman napakautan wala, nakikita kita pa na diulong na daw, maaawin na nakalong nga. At ikaw po nagagari, ini, so tatagin mo gagawin na, yung kung naulong na daw, naaawin na nakan. At kaya ba dito nang pelikulong na ka nga? Goodbye, my teacher, dito ka.
Basta mo nagtatagi ng kasamarada, naduda ka sa dimo sa mga tanong. Mga tanong, basta mga tanong, mga tanong. Napa man naduda, sa langit pero duda. Naba, hindi mga sa pagkakan na laburo ni Grab, kupatan niya ka, no, sa medium ibo. Pag-experimenta naman na may kagapin makapanggat sa mga ano ko, dugi nga pala na kuso-kuso na, ako nga, mama ilika, pag-gas. Yun na ba sa tanong, mama kayo sa pag-gas? Ino na di ba siya na mama kayo sa pag-gas, pero sana kayo na kumito tanong. Ako makasabi sa pag-gas, miro ka pala na, rigari, kung makakilamak ka. Kasama din na buga ka. Kami ka na pag-gas, nabunong naman ka. Kaya nung naman ka. Eh mata yan naman, kaya doon, nung mga pagkapis. Kaya nga, kaya ka pag-gas. Eh mo kami susa. Benar-benar nanay ko sukot ako. At yan ang ulit kumanda ka. Di pa kauriyan na kanon. Ay, pa kauriyan na kanon! Na ayaw kailang kailangan na yun kaya kapwa kumarkatan malakan mo. Ayam ya'alun sa hadith na uma na mapita na umani siya nakatanong. Langon tanong na umani siya nakatanong na makapito puluh tanong ka pamisitay umanakan mo. Sulangan niyan, mamakanin o tuturo ba ka na ilan ng kota palaki ang dun sungaran na ka. Ilan yan, alam ba, ay pagandang ka, alin nga niya, pero ito ba, alam ba, kahira ko na pwede siya ito, nagkaroon mo lang ako kumakapat-koriskin ka. Pagilang nga malakal mo, ba ano lang ba ang kanya, ba ano lang ba ang kinumiyan, ba ano lang ba mapumitan yan, ba ano pa na lang ang kanyang kumiyan, at tamas sa ano pa na lang ba, apya sa sati kayo, apya sa sati ba na ka na pangalan, nadikir ko sa mo, hindi na nutupang gulaan, o hindi na makan. Kailangan yan, may kayo na sa palaki, kapag gano'n yung dumiya, yan, nabujit ka, mamaya lang ano ka, naditi apya totorong ba, na ayamak na nagpuang kanya sa nyawa. Nawigira, abad ako na kisimatan mo, ito mahanaw, niya taling mas agal. Na ilingan ni dokter nga nung dulusong istana ka din na ba na wala niya sa niya na pagkakali kasamiya tay asidem kipusa ko pena niya sama na miya kala tumara ng ambulans sa tatago siya miya tay ate si sino tino marawi sagira higira ko na kebada ka sa iliga sa tanya kagayan higira ko na pwede nga din nga ambulans sa tatago siya biya tay mali saranaw king masala giningan ate aku bilang dalawa na higira mela ka ng ambulans sa gumuguro kaya na ki gumuguro katatago sa bangkay amya tay napipikir na ka na tiyo niya ano niya kailangan na magagiro inna lillah wa inna ilaihi rajiun na ututala ako na umubutan ako nagtirga ko na iilita ka na ng ambulans babada ka na sa gira na maling na magagiro ka inna lillah wa inna ilaihi rajiun mataan na punta ng wala nasita nung magidus balaw tala kadi mo man na kailangan sa utago na sa tamariga keting ra gumugurong na matawala kapya ka na ako na meli nga ambulans sa tatago siya miyate na ayap na itutugutugo na music anasta Huwag daw di mo pakaturo mo ka. Yate, kadre, biro. Hindi nakakaro na mamamata laban ang pakatututo. Dinisito na lang, kaya na nagsakatas mo. Kada dali, di na sana makanghibo na hanggang pagalitan o pakasurgan wala. So, pakasurgan wala. Iman to, preparaduan tanong sa mga kubatano. هو فيدر النبي نتينا نفسك من أهل القبر والقبر ينتظر إتونا قبر تونا بيبينا وما توما بقضاء وأشقوا تونا بنا تماني ما تونا كنيا وخنيا ما هو يقول والله بلا شنكن والله سبلا سماكيا تيمو تنو لو تنا كشربان سأيا منا نبي كفقر تنو أنشيان Agawa lang yan ang kagal. Pakasurgan wallah. Bali mo lang matakuban na surga. Surga. Hanggang nga tanong mamin. Amin. Pakasaban mo lang utaka si Karomania. Yung mga wataiyan. Ayamala. Naging mo tuwa loko siya na si Sulutan Sabot. Sirang nagkirumay. Yung wateran. Okay. At yan mo wallah. Gusto mga pagarin yan. Mga babay niyan. Na bagaghan wala utala sa kasabat. Bali na yan na. Naditanok mga tao. Nung anta. Ipakatulog. Kanoron. Yung takabasaragan wa imantong na di kun mapipiyatan pa ginoon o dabuhan ko tabalay wa si dato sa bayabaw yung tabalay ha ayama na niya na pilitan wa ay simbaga kanong na di ako kasi malalakaw sa mawatan buwan niya pero na tinga na sara sakata di ta ulag na magulta ko inshallah agi sa diyan kaya masuswa di ta tulo ato dito na taipon barang-barang apeswa o balasan kan wala utala sa malabalas assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh